days. So meaning, unsa inyo ang isabi sa moa? Mga resibo. Unya sa resibo, ibaw na gyud ta. Kung mag-isip ang resibo sa Sari Store, dapat anang resibo ninyo is official receipt or resibo nga i-issue yun sa tindahan. For example, usa ka sa pugas, pero ang yung book is klaro na kayo na, ay ko yung iladan. Ha? Kung resibo pugas, ato pinas posible sa Alturas, sa Shoppers, o mga dagko nga mga nag-supply o pugas. Ingna ko kung dili mo issue resibo, kay agtuunan mo. Palihog ko. Dili man ako ang inyong giilan kung dili mo muhatag o resibo. Kamo mismo nag-ilat sa inyo ang tagsa-tagsa kagalingon kung di mo masabit og resibo. Ay, nakalusot ang resibo na ko. Pinunitan na naman ito na ako dito sa Alturas. Nalipay ka no? Nakaginansya ka, libo kapin. Pero ang tinuod, dili kami ang giilat ang imong kagalingon. Tinuod, dili? Muna, panahon sa liquidation, sa pagpangumpra, magklaruhay ta. 15,000 man ano, labi na yung tindahan. Kuridas magiging pulit sa mga produkto ng imong paliton sa imuhang para sa imong tindahan, no? Sa Sari Store na inyo napili ng negosyo. I-separate o ang tanang mga para konsumo sa balay, ipanso na dira sa kilid. Panso na, ipanso. O niya, katong para sa imong tindahan, ipanso po to sa lahi na resibo. Hindi may problema. Di ba? Kaya nasa no? Kaya aron dili ta magka-problema panahon sa pagsabit sa resibo. Onya, reminders na lang po nga ang tanang mga sigarilyo, ilimnong makahubog, dili yun pwede sa una ninyong pagpangumpra. Kanang kitagaan mga 15,000 ba? Dili yun na siya pwede. Maski pag halinon na siya sa inyong tindahan, dili yun. Kaya nag-advo ko siya matagili sa DSWD nga himsong na panlawas. Pero sa ikaduhan ninyong pagpangumpra, nakita ninyo ikaduhan pagpangumpra ha? Nasabtan ta? Babae, no? Kaya tanghuna-huna na buyang ang babae, pero dili di ay. No? Kita bang tanan ang nainegosyo diri? Nakadyan. Kisay may na Sari Store. O, naghan. Bigasan. Snack and food vending. Naghan sa no. Ikugon bisagon sa pan. From Barangay Kugon. Round of applause. In behalf of the 400 beneficiaries sa Sustainable Livelihood Program, ako kinasing-kasing na nagpasalamat sa Livelihood Assistance Grant gikan sa Sustainable Livelihood Program sa DSWD on Development, Social Welfare, and Development. Kung usap ni Sir Jimmy Rocio, Provincial Coordinator. Good morning! Sige, so may buntag ka na itong tanan, no? Kay mo ko mo manang namo diri. Ha? Nakaputi man dyan mo. Ganun naaman mo diri. Sige, sa dili pa ko magsugod, magpailalang ko ako si Jasmine Shirto, Monitoring and Evaluation for Finance sa Sustainable Livelihood Program. So, naang mo diri 400 panikabuk ang dia karon. Murag 400 jud kay all seats are occupied. So, mangutan na ito ba ako yung ano naman o diri karon? Ha? Pay out para asa man. Negosyo. Sige, so tanan din mo mga negosyante, dinodili. Jay Kahes Yap, together with our former mayor, Sir
Diretso na rin eh, huwag pahuway. Una sa tanan, mga ayo, nagkatahuran sa gawang aktibo kayo nga mayor sa nagbayad sa Tagbilaran, bisan o pag-upa, pero nagpakita na o pagpangga sa mga nagkanlaing mga sektor o karong buntaga, na-prove yun na to, na tinuod yun ang iyang mga Senator Bongo kay nahimong posible kining maong payout nato karong adlaw atong padton sa Manila ang atong pagpag Senator Bongo. Kani si Senator Bongo maninoy ni siya sa among ikaduhang anak ni Mayor Babayag. Duha pang among anak pwede pa kayo dugangan. Si Jana o si Javi o iyang inugos ang among kinamanguran si Javi. Akong giingnan si Mayor Babayag ba sa tanang higayon nga nahitabo diri sa Tagbilaran, earthquake, pandemic, bagyong Odette, Senator Bongo wa jud ning balibad natong tabang. DSWD naagyud kanunay natong makit-an. Mauna nga karon nga atay bagong presidente, President Bongbong Marcos.